Guys, so hapit na siya maluto, doon na ibutang ang mani. So kanya-kanya raw butaog pamaagi na magkaiba na. Hindi na nila ibutang magputos na. Mga guys, anong murag gawas na gihang murag mantika. Hapit na siya maluto. Yung luto food ko o Bicol Express. Ako dari di kay aguba na may klase niya. Kanis nga room tulo. Aircon na siya. Pero karon aircon na niya wala paggawas sa ma'am. Pero ang uban manggawas naman dia. Mga uban ang gawas ra lang palit sila guys kindi na. Nara ko dari sa silong-silong kay grabing kainit. Ay balik ka. Ay nakagawas. Naliyod to na ba ka? Sino ba na ang chocolate? Ay, may pista. Ay, sino yan? Si Berry. Ay, Berry. Ay. Napigay cool daw siya gupali. Ang sila guys, hindi kayo man sila period ko. Papansin. Hala, asa mo manggawas? Aw. Ay, mo gawas kay init. Ayun guys, karon duha na lamang nagpakuha pa ko ni Nicole. Kina pa may manggawas uban oh. Pakuha pa ko ablibi. Pakuha pa ko ina na pa yung palit dito. Bungot na. Palitin mong darling oh. Salamat. Thank you. Wala na, nahurot na po. Magkuha na po tag-usog. Sit down. Asa may nasamad ni Bebe? Ayaw kong ising-isihi. Asa ang nasamad? Wala ko ningunong smile, ha? Wala ko ningunong smile. Oh. Nay nasamad? Nay nasamad? Wala lagi ko yung smile. Sige buhat. Wala mo kumiyo ng smile. Sit down, sit down. Wala ko nasamad na, kasa repet. Asa man pa? Oh. Wala man ka pa smile, ha? Ha? Yayay ka. Nayayay ka, wala man mag-smile, God. Oh. Ang smile man. Jesus, wow. Asa ang samad? Asa man lang nasamad. Jesus, gusto ko tabar smile, oy. Asa ang samad ate? Asa dapit. Gani ko sa merkado kay dali ko pangumpra kay nai-order uma Bicol Express og kuan. Ano po guys kanang muron. Nasa mong barangay guys kanang iway ni order og 50 piraso. Naman puti ni order og 30 piraso og 20. So 100 piraso na po niya itong buhaton. Jaghang gamit sa chocolate guys. Pagkutangan na ito siya og kukuha ngayon yun. Tamis na na siya. So prepare ko daan. Ano isang hiwaan daan yung karni. Ano isang i-marinate. A few moments later. So guys, alas 3 pas kadlawon na lang. Nakulbul na pagbibi. Okay, 9 yung order og. Sa piga, halo na ng kuan. Salamat ay kaso sa mga kusihal dari kay ni-order sila og 50 piraso. Nya na pini-order og 30. Na po 20 piraso. Ganahan sila sa ahong ron. Kanay guys, gitrapuhan na niya sa gabi.
guys na itong gamit is butter. Ay, tibok ko po ay butang. Di. Kami ko makuha. Ano tayo? Kumot ko kuha. Kulit ko kuha. Sweet naman na siya. Tanaw na kabutaw ko sweet. So, ang sa kakilo na to guys nga tungag kilo nga rice flour ya. Tungag kilo pod nga kuan. Glutinous flour. So, tunga pod nga kuan. Butter. Kasi nga dugay kay din sa kailangan nadyo kay oras na rin magluto kay dugay kay din sa lutoon. Lima. Papulahagi ako. Luan? Talaga siya guys. Luto-luto na siya nga. Luto. Ini siya kahasol. Kung saan taman di matawa kabalibad kay mga konsihal min orderan. So, siyang gibahin sa tiklon guys kay pilit sa kaha. Guys, ang murag bugawas na yung murag mantika. Habit na sa maluto. Yung mantika na siya. Ay, yung butter ba yung gawas na. Yung gawas na mantika. Mantika sa butter. So guys, sukuan ako sa kulit. Wala ko nang gamit sa kaha kay pilit. Hindi lagay sa gatong chocolate. Bud ka sa kay kuan sa kukuha, chocolate kukuha. Tag-ag mani. So kanya-kanya ra ug taog pamaagi na magkaiba nga
Hanggang na nila ibutang magputos na. May iban nga magputos na sila, usa nila ibutang ang mani. Maghasol naman to sila guys, kaya magpulit pa kas mani nagputos. Diba ho, i-mix na lang mga daan. I-mix daan sa chocolate. Ayan. So, dahil na guys, Christy, tabangan ako ni Jagba. At hay, sa kanila na. Uli na sa gabi guys, wala ko ka-vlog hapon nila. Kuan. Feeling well kung gahapon dapat ko isang karon may dawat ko order guys kay hindi na naman maka income ta. Kaway trabaho pa ka-idi. Hindi ko guys, hindi pa kuan og lubi kay napoy kuan, hindi ko stress. So mag-session ang mga taga-barangay guys, manang hindi sila mga kain. Pagkuha nagluy anak, buyas, ahos. Pag nagtak ang dari, magluto na ko sa Bicol Express. So, greet sa di anak ni Baby Dilton. Happy birthday. Happy birthday day ni Baby Dilton. Sana Baby Dilton nga layo man si tita. Doon pa lang guys ni adto na ko dito sa Bohol guys. Happy birthday sa tanang mga nag-birthday. Bukod sila kay mang wansa ka ng mahal. Uli na ang takong buhol guys. Mamahaw sa amin guys, kami nilutos ni Kun nga kuan. Kasi nga tinulo ko nak halang-halang. Nalang. O hinalang. Hindi pa dapin sila anak na mamahaw sa anak na kay kasi sila mapasarag ka o. Inada, isulot sa diri o. Dibuntingan pa na. Yung isulot yung magbuntingan. Magamay rin lagi white na. Okay. Sa duha pa na muna mata ni Nicole guys, alas 3. Alas 3 na mata ni. Kaya na po nag-iro, nagsaba man. Ano ka to? Na siguro ay kaluluwa. Bukaw gitu. Kaya na, alas 6 pa lang. Grabe, wak pagali alas 6. Grabe na kainit. Nag-ugal hapon parte ng labara. Ako naka-vlog hapon din. Kaya ang labara ng off. Nakapanuroy nung kuan. Ay, skindi. So, maghimo na po kurong guys. So, guys, skindi pandan. Kaya na, pinangitag pandan. Ay, puso sana. Ay, mamamahaw sa ta guys. Kung naisudaan niya ko lang giluto guys na ginaling na naisutanghon. Ngayon na kauna na. Ta guys. May bulan. May bulat to nak. Ang kung gamay di kay. Kung lang pati ng inali. Ha? Tanghon? Namin sila.
Yan nga sudan. Pwede gusto bulad dahil. Sawa alas pansit. Ito ang lapit na yun. Kaon ko guys kayo ako ito ngayon hapong gabi. Sutang mo na ah. Kaon takay. Ano yung nuggets sa Jollibee doon? Pilipin. Bago pa. Mga pagyagan daw. Hindi ka nyo pare sa lubukan. Hindi kinahin. Anong kamo ko yan doon? Sige nyo ka update sa Jollibee. Ang kita nga ako sa TikTok ng mga ano. Wala. Kapag di guys, tuwan nga to briefing kay isag wala na siya mo duty. Mag-attendance siya ang mga kauban siya may nag-attendance. Pero salamat sa Ginoo guys kay murang ni uga-uga na gihang saman. Kami na ipansit ko ano? Bagoon. Ano ko di ko bagoon kaya nanda sana ka gumangga na. Gumangga naman. Wala may hindi maluto ko. Ang tamang beer. Ano kayo masudaan buwan. Pero pa yung mahalam mo ko. Siga na akong ganun ka. So, Pito binata ni ba Crystal yung guys ano? kay cute ka So, ano. sa dalawa kasi Cute idang binaatan guys, sinahan ko siya ang binaatan na. Silos mas lupin. Lola na ibaat na. Ay, daghan. Napay pink ko. Green ang pink em kala na explore. Nama day green, dapat green no dapat na pala tapon ito dahon. Nahugot kay ang binatan ni Crystal guys. Oh. Dilapan. Binaatan. Kaya sugod ng impyerno, kaya sugod ng init. Alas city pa. Guys, kitang tinis. Okay, dilapan ni mo. Dilatan. Hindi, boys. Vlog. Wala. Mada sa yung artist mo. Asa David? Hindi ka tingin ng bitay. Asa? Dito sa kasulod? Baka mo ko lang dito ulan to. Ay, mga bulak pa. Ano na pa nagitibuok din eh. Kaya ako matagay pahiwan mo para sa sudanon. Hindi pa dapat yung katihiwaon. Nagkaprito po si, ay, nagisas ni Kul sa... Alam mo ni mo din eh. Pasabaw niya gahapon. How na Hindi naman na, para pa lasa-lasa. Uy, ah. Galuto po si Nicole guys, Ano uguan. na gusto ka po mo? Nicole. Gusto lang lisod na kayo mag-vlog ng araw orasa kay Nanega. Ew! Ew! Ano, nag-vlog na ba ko? Asa mo ba mas tambay o niyag mainit na mag-jug ka ay? Gusto ka dahil wala. Drawing lang ang earphone. Usor ba rin itong i-post ng earphone na drawing? Ipa-print ba? Sao niya mong earphone. Oy nga. Wala ba dyan yung bouldering ako sa pag-air ko, no? Kaya dukag guys sa ano. Ang Hirap ng gihapon. Pinya sa isano.
Iba na yan ang ko. Hindi makayanan. Guys, paluto po si Jaog Bicol Express. So, last na ito ihulog kaning ko ang sili. Ano guys, mga pink ka color na. So, ito na ni i-deliver ning 50 ka piraso. So, sa barangay hall na si Santo i-deliver. Diyan mo, testing ko niyang prinsesa, oh. Init pa man na. Di. Saman. Mami tayo. So, diyan na guys. Ready to deliver na. Thank you for watching. Thank you sa nagpa-order. Salamat ka sa babalik-balik og order. Si Hal iti Franz Barrera.